Magistorya ta mahitungod aning mikalat sa social media nga matud pa naghatag si 1st District Congressman Attorney Lourdes Swan og former Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno og tag 10,000 pesos cash nga ayuda ngadto sa mga katawhan sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Matud pa ni 1st District Assistant Director Bert Amplayo nga dili kini tinuod og usa lamang kini ka fake news. Dili man na tinuod. So mao na nga among hangyo ug aghat sa katawhan nga dili sila motuod sa unsay ilang makit-an o mabasa sa social media kay karong panahon na daghan na kay ni kuyanap nga mga peki nga mga balita kansang katuyuan mao ang pagpangdaot og ibutang sa kung sa baga dili maayo nga kahimtang ang usa ka individual. Gidugang pa ni Amplayo nga obvious nga aduna kini political nga aspeto og usa ka demolition job bato kang Congressman Swan og kang former City Mayor Moreno. Butang dito nakapaskin sa mao nga post ang dagway ni Congressman Lourdes Swan ug ang dagway ni kanhi Mayor Oscar Moreno. So obvious kayo nga naay political nga aspeto nini. So tuyo gyud nila nga murag somehow matawag nato ma-categorize as demolition job para sa ato nga kongresista og sa kanhi Mayor. Sa gikaingong 10,000 ayuda fake news, si Amplayo na mahayag nga gisakyan nila ang kalisdanan og emosyon sa mga katawhan ug siya naghangyo nga unta dili na kini mausab. Kini nasakyan nila ang kalisdanan og emosyon sa atong mga kaigsunan. Ang amo lang sa hangyo nga dili ka na buhaton utro, subli kay lagi dili sayo na mahimong biktima. Kay labi na ka ng mga katigulangan nato, manituyo diri, mainitan maulanan, munang pila ka peso na silang bulsa ilang gigamit para mamasay para manihin sa atong opisina niya wala diay. Giklaro ni Amplayo kung unsa nga mga serbisyo ang ginahatag sa 1st Congressional District sa Alagang Tingog Center susama sa mga hospital bills ug burial assistance ug dili ang mag-apod-apod og 10,000 pesos nga ayuda. Ang ato magong opisina sa 1st Congressional District sa kining atong Alagang Tingog Center, ang gina-offer diya nga mga services kada bitawng adunay kalabutan sa panglawas, pananglitan, hospital bills, pwede nato na mag-cater or mga tambal, pwede, no? Or kining burial assistance kung namatyan sa inyo, pwede. Pero dili ni siya opisina nga tipo nga mag-apod-apod so 10,000 ka pesos nga ayuda. Trabaho maguna siya sa DSWD. Si Amplayo nagtuo nga ang social media angay gamiton sa pagsabwag lamang sa kamatuoran ug dili sa bakak, pagpangdaot ug pamerwisyo. Ang social media atong kami nagtuo nga ang social media angay gamiton sa pagsabwag sa kamatuoran lamang ug dili sa pagsabwag sa mga bakak, pagpangdaot og pamintaha og pamerwisyo sa atong mga dakbayanon sa Cagayan de Oro. So padayon gyapon ang atong kongresista sa unang distrito, Congressman Attorney Lourdes Swan sa pagpanerbisyo, pinagi sa iyang trabaho dito sa pagpanday sa balaod o mga balaod nun dito napita sa Kongreso, samtang ang iyang mga staff diri sa atong distrito 1 padayon usab sa pagpanerbisyo sa maski unsa nga mga pamaagi para lamang mataganog alibyo ang kahimtang sa atong tagsa-tagsa ka mga residente sa distrito 1. Mao lang para sa mga latest nga mga balita ug impormasyon, please subscribe, follow, like, share, and comment at Mag-Istorya Ta Infovlogs YouTube channel, TikTok account, and FB page.